XFM Express Balita. Express Balita. Na-recover sa mga operatiba sa Sison Municipal Police Station ang ubay-ubay nga mga pakete sa gidili nga droga o mga kagamitan ni ini human gisilbi ang usa ka search warrant sa panimalay sa usa ka suspect sa miaging buntag. Ang operasyon gihimo dito sa Purok 6, Barangay San Pedro, Sison, Surigao del Norte. Alas 5 sa sayong buntag, ang search warrant gipagawas batok sa suspect nga giila sa alias nga Tata. Base sa report gikan sa kapulisan, wala sa iyang panimalay ang suspect sa dihang gilusad ang operasyon. Apan gipadayon gihapon ang pagpanghulhog subay sa kamanduan sa balaod ug sa pagpatuman sa Republic Act number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Atol sa pag-search sa balay ni Tata, nakuha sa mga otoridad ang duha ka pakete sa gituhoang shabu, improvised tutor, lighter, pouch ug wan pang mga drug paraphernalia. Nagsilbing mga saksi sa maong operasyon ang usa ka opisyal sa barangay ug ang igsuon sa suspect aron masiguro nga husto ug transparent ang proseso. Ang tanang nakumpiskar nga mga ebidensya gidala na sa buhatan sa Sison Municipal Police Station alang sa tukmang disposisyon o dokumentasyon. Samtang padayon karon ang gihimong investigasyon o hot pursuit operation sa kapulisan aron madakpan ang suspect nga si alias Tata. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News. XFM Record.